Right, mga idol, atuon na atong amigo day. Ah, dre, idol, ay kay na kuno siya dang doong saging, mga idol. Na siya hatag nga saging na to, mga idol. Okay gini to, amigo bagay nagunahuna sa siya ang amigo pud ba. Right. Tara, idol, ah. Migo. Iyay, asa man ta? Uy, Ha? saan naman siya didaan nimo? Oh. Piha. Para papsing. Asa dita? Ha? Asa man dita? Naragi ko ihatag nimo. Unsa man na? Oh, gintong araw. Gintong araw. Bantay ba tayo mga gintong araw ron, ha? Ato na to, ato na to. Ha? Ah, Ato to ng gintong araw ni mo, migo. Sige, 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 sige. Kay muli na sa ko. Ha, migo? Oo. Kay diretso lang ko uli, migo. Kay off naman ta. Oh. Okay, kayo. Sige, migo. Asa man na nimo gibutang, migo? Asa? Sa kampo na ko. Ano mong kampo diay? Na diyan. Bantay bita na. Unsa man na? Inikita ni mo ato. Kita yung may ako ba na kay. Basig linghod pa na, ha? Iba, katilaw ka na. Murag. Murag nakaligo ka, maringkundon bit. Ah, grabe yan. Kilaw ka. Ay, patay na. Tamis kayo na, migo. Oh. Okay, bus. Ika, ika na bahala pa hinugan na. Bus okay na, bus okay na, bus ok. Oo. Pwede pareha ba ng kuan ba? Pareha ba ng sapa? Ah, okay. So ato ang tilawan ko na imong buwan nimo, busok nimo nga saging, ha? Pero hilaw pa. Oh, ako- Hilaw pa. Eh. Pahinggon pa na nako. Oo. Pwede na kilawon. Pwede, may ka na pares ka no? Ah, kanang kilaw-kilaw sa dagat, migo. Oo. Oy, pagkatilaw imo baan na ka na? Imo asawa? O kanang kilaw-kilaw butiti, migo, pwede pares na. Ay, hilaw. Kung kilaw na butite, ayo kita milo ano. Dili, dili. Ah, sige, sige, ato na to. Migo, migo. Atong viewers ba, likramo kay wala kuno kay ilis-ilis, wa kay ligo-ligo, tinuod na. Ay, oo man ka na. Ah, man. Oo ka na. Ang muto mo ka na sinal mo nga ni agkas. So ligo gid ka. Ligo. Ya, asa di na ako nun mo, sige kuno ka balik-balik. Ah, babaw ka. Mauro ba niya atong tulo tulo kaputahi? Lup, daghan mo ko gihatag nimo sa nina, asab na ito. Ah, naa ang usa pagtulo ang usa na kuan. Ah, okay. Mao na sa ginga, amigo? Oh, ikan ba na sa Kana kana kana. Kana kana ang ha? Ah, lagi lagi. Grabe ah. Ato ano nga? Pino? Migo? Wa pa man nakatubo, amigo? Pagkatubay pero tilaw eh. Ah, tila. Dako din na. Pino ko dobe, dada ko dong ngari, amigo. Dada ko dong ngari. Dada ko dong na saging nimo. Pino pino. Mutubo pa mo siguro na, amigo? Tubo ko. Ah, di na ni mutubo, di na. Di na na mutubo dai. Sa tao pa na inano. Kung ano na siya kung tao ba. Karon ba ka kakaog saging ana? Unsa na sige nga, migo? Kita na South Africa, South Africa. Asa lagi ka nimong saging? South Africa. Na liwat na na nimo. Idol, eh, dara to saging, amigo. Yung sa pagdaan ako na ako na ba sanon. Oo. Ha? So, di mo bulsa. Ang oy. Thanks for watching Idol. Please follow Manoy Chris TV.